Ang gamot. Abot na yung katuski. Yan namin sa no? Bilya Arcadia Beach Resort. Ito pag-abot na mo dyan. So, nangita kami sa lugar niya. Mag-start kami sa mga gamit. Ito ang mga katisubos. Kalidor ka katisubos dito. Ano sa mga laton dito. Ano sa mga laton kong gasoso dito. Ito ang atay. Ito guys na. Ang ano yung sa babaw nga pa eh. Kasi natay iriyan nga panahon. Ito rin ang dagat ito. Mato pa yung sobos karoon. For hours ta? Saglit. For hours ta? For Yan ang isa area sa kuwan eh. Ano na sakop talis sayon man eh. Dito may nasa Bilya Arcadia Beach Resort. Niya may karoon na magatos relax eh. Medyo init ang panahon pabugnaw sa amin. Padagas ay padagat. Yan, kinsa man eh. Oh, Scarlett, ang mong bag. Thank you. Let's go. Ito na, ano later is. Okay. Let's go. This is so nice. Ayan, nagatimot. Balik pa ito. Muna yung muraw. Asa ilaha, ya? Inahan pa. Layo. Asa tayo balik po nito? Parito. Napidagan. Okay, osos na makakot po ito. Tabangin ito. Ito lang area na yun. Ito lang area di Martuski. Bilya Arcadia Beach Resort. Lang area. Yan kaluwag. May lang swimming pool. May balibulan. May balibulan. Yan ay bilyaran daw. Mataas na ito. Masuk ikakot. Okay. Angkat. Magtulog. Mali mo room. Asa na mo ba hinod mo? Wala. This is the bathroom. Okay. Siya. Banyo.
Tata Jimmy. Hilo kay hilo. Ay, agay, kasait magpuoy. Sige, ito siya. Muna yung gusto sa YouTube. Nasa sila ikuan. Nasa sila yung bakanan niya. Muna yung sa atin ang area eh. Daghang bato. Daghang mga bato pero kastar. Nindot ang sana mga bato ba? Dito ka nang kuan at hawa na gaya. Oo nga. Naman tapos kayo na daghang mga bato. Nindot. Lagi plastar. Dako nga area eh. Dako nga area. Paday. Sakit man. So gapon amo ra kita tanaw sa YouTube nga Katutski, ang bitanaw sa TV. Karon niya na gid mi dire. Ano gid mi miss ko. Thank you Lord sa pagbanam sa pag biyahe karong adlaw. Kabot mi pitang wala mga abiriya sa dalan. Salamat kayo. Magbubalot ka. Gina, kaluoy po tao na nila. Ya pun. Kita sa mi kanan magtus. Kaya wala kanan sa sulod. Ya pun mis dos. Sabi mo. Oh, laki na ni Lilia. Ano ni suga? Day. Day, laki to. Biar ay butang pa mo. Kasi upo yung kasi sa tingnan. Ya pun sa ni. Ya katalisik ya. Blay. Magdala na nagpayong daan. Diba, kasi gabo-habo ba ang bata? Lu. Pas kena itrak pusaka. Si Mama. Sana ni i-remit doon. Saya boleh kanan diskus. Terus Halo na to. Dili. sige. Terus ke. Sini. Siapa? Oke, pakai sana. Oke, ya ini karon sa pan makapiski sa Sipaga View House. Sipaga. Oke, order rin ko daw para paningapon. Ano ba ni ate? Marco. Ayo pada sini. Oh, dia bisa Sipaga sa terus ke mana lagi dia? Lagi dia. Gitu. Balik kota. Balik kota Ayun. Dia balik kota. Ang dagat. Ang ilaw man dagat na. Na ang sa Sipaka restaurant. Ito yan ha.
Ah, sausawan. Sibuk sa kadre Thank you. Dapat sa boundary din. Ano daw sa sauce niya?
Paano tayo? Okay tayo. Ganda na tubig. view. Dito. Hindi makita ang bukid ay. Hindi monggo. Kadlaw para makita tayo sa ipakay na bukid ang bangka. Ang sa Banguan. Tapos
katoske. Ito ulan. Okay ka naman. Oh, grabe ulan. Ito tayo. Day! Ada kayak ulan. Udah kami kay dito ko magano ko